Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Daisy, 29 anyos, minyo og may usa ka anak. Nagpuyo sa Tubigon, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga pagpanglaga sa akong buhok, sukad lang ko ng anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang college pa ko, ug wa pa ko maminyo, ug daghan gid kaayo nakadaig sa akong buhok. Ingon ini ang mga panghitabo. Uy, kapuyag ni mo buhok day. Uy, bagka nga itong kaayo unya shiny. Buyag day ha, Bernes baya ron. Uy, lagi uy, buyag-buyag in town. Ayaw yun nagpahilab ting imong buhok day. Ano gun gid kaayo? Na, wagid ko'y plano, anak, daygod. Inatiman ko kaayo ni akong buhok, no? Lagi, kay nice ba cute. Daisy, musugot ba kuno ka nga kuhaon kang model sa shampoo? Ha? Nikin sa man, ma? Ay, akong amiga, ha? Naama siya bagong gi-open nga salon business god. Unya, nasa siya iyang mga kaugalingong produkto. Nangita lagi siya iyang imodelo sa iyang produkto para buhok, kayang himuan og poster. Unya, mo'y iyang ibutang sa iyang salon. Mao ba, ma? Okay, sige, ma. Ganahan ko, ana. Sige ha, akong ingnon. Last boss ha. In 3, 2, 1. Good! Nice shot! Oh, nice. Bagay gid kaayod nimo Nisabay gyud ang imong buhok sa imong kagwapa o kasexy. Thank you, tita. Dali, sunod na ako. Hatagan ti kas imong talent fee. Og aside ana, hatagan sa tikag mga discount voucher. Just in case kung ganahan kang magpasalon din Wow! Thank you, tita. Wow! Kanay sa nag-hair aning ang amiga. Oy! Thank you. Wag yun ka puli isigigdag aning akong hair, no? Ay da, diri jud ko apol anday. Kaya labay ni mo, no? Makalingit jud ko nimo. Labi ng ubang mga students tungod manggod sa imong buhok. Grabe ka, straight ang baga. Buhay jud kaayo. Thank you, Day. Pas, di na ako mahibong. Kung gano'n magsig, pang regards na imo si Mark. Ha? Si Mark? Ay, oh, good. Patay man kay na siya sa imong buhok. Kung nimo di ay. Amaw? Bitaw day, uy, mag-history ra ba kung ito nimo ay? Ha? Nga naman. Wala disi. Kung sugtong lang ko nimo, isaan ako nga dili tagid ka pasakitan. Mark? Itaw. Kini, naba ko siya. May gyud din yung pagkatago sa inyong relasyon, no? Kay karon pa man kumahibaw nga mi-graduate na mo. Pasensya na, tita. Mamagig gusto ni DC nga pahibaon ka ini-graduate na lang ko, no? Aw, lagi. Pero may na lang, ganihuman yun mo sa inyong pagtuon. Kinsa totoy nga ni mo, dong? Mark, tita. Unya, kanos aman mo magpakasal ning akong anak, dong. Grabe hasad good ni mo, ma. Mo pagkani pag-graduate na mo, kasal na dayon? Mangita pa trabaho, tita. Kung doon na niya ako igong tinigom, pakaslan din ako si DC, tita.
Day, grabe kadagan na tong buhok dito sa CR eh. Oh, lagi dong, uy. Ambot ba? Sukad ko ng anak. Grabe na kaayo akong hair fall. Ito ang kabantay ko. Murag, minipis magmayong buhok ni mo. Baga manuta na kayo. Lagi, uy. Ngano ka nino? Recorded by X Thunder Gaming. Sukad lang ko ng anak, nakabantay gyud ko nga grabe ang pagpanglarot sa akong buhok. Nga hasta inig panudlay nako, daghan kaayong mada. Hinungdan nga ang kanina kong buhok nga perting bagaa, karon perting nagyong pagkanipisa. Og dili lang kay kanara. Sa una dili man unta ko kaspahon. Karon dali naman kaayo kong kaspahon. Unya usahay pagyud, manghapdos ang akong scalp. Unya, Naunsa naman ang buhok ni mo, Daisy? Kanipis na ba, ana, day? lagi ma. Ambot o yung naunsa ning buhok na ako. Kaspahon namang gani kay ko. Ay, ana, yun na, basta maagi ang nagpanganak. Daghan, nagyud kayong mausap. Kahapdo sa akong scalp, uy. Naunsa man ni. Asa mo ka? Aray, Sige magkakapuhap sa mo. dong, hapdos kaayo akong scalp. Okay. Ha? Gano'n mo nang bagul-bagul ni mo? Biko na, Bi. Tanawagod. Uy, hala. Puwahagod din eh. Ano man eh? Saan man nakikibutan? Wa man, nikalitra. Basta ang naong ni mo, oh. Namuha og maayo. Oh, uy, agoy, kahapdos yun. Kadaghan ko na yung mga buhok nga nangalarot, day. Bisa mo tam nagkanipis ang buhok ni mo. Maulagi dong, uy. Magpaputol na lang ka kung ano yung akong buhok, no? Ako na lang pamubaan ba? Oh, ikaw. Samot kadaga ng hair fall good kung taas akong buhok. Mayo ng mubo, kay dili kayo magkagubot akong buhok. Nya, kano saan ka magpaputol? Nalagi kay pahak, ma'am, no? Ha? Nay, duha pag yung kabuok. Tinuod ka? Doon ako'y pahak? Duha pag yun kabuok? O lagi, ma'am. Ang usa kay gamay-gamay, ang usa kay dako-dako. Wala ka makahikap yan, eh. Unsa? Mao gyud ni anak kapag-uol nako. Kay imbis baga kaayo akong buhok sa una, karon perti naman hinuong pagkanipisa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Sukad lang ko ng anak, grabe na ang akong hair fall. Posible ka nga tungod lang ni sa akong pagpanganak? O posible basad nga doon ako'y seryosong sakit? Nag-overthink manggod ko nga basin og alopecia ning ako. Ikaduhang pangutana. Usahay manggawas ang akong kaspa. Unya grabe kahapdos ang akong bagul-bagul. Unya inigtaod-taod, manglagas na dayon ang akong buhok. Unsa may posible nga cause ani? Ikatulong nga pangutana. Dini ko nakulbaan kaysa dihang nagpaputol ko sa akong buhok sa salon. Nakabantay ang bayot nga mo nag-haircut nako nga doon ako nukoy pahak duha ka buok. Naunsa man ka di ay ko. Nagsugod gyud ning tanan sukad ko ng anak. Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may maayo? Magpa-check up na lang ko o madara nig vitamins? Kay basig kuwang lang ko sa vitamins ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Daisy.
Mayong adlaw mga suging tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, anin sa bakos, Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usama ko ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usama ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mga batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the importance of small steps. Importance of small steps. Kay magunsam ng tagas kay kaglaka nga ning kinabuhi dali ra kakapuyon. So inahinay lang basta kanunay. Inahinay lang basta kanunay. Dili mo surrender dayon. Ang ato magtatampo karong adlaw si Daisy, 29 years old, married, na usa ka anak, taga Tubigon, Bohol. May tungod kini sa iyang buhok ba to? Nga mga laglag. Ang iyang buhok ni Daisy nga mga laglag. Kaya sa mga taga Bohol, mayong pagpaminaw niyo da. Hinaot nga okay ra atong kinabuhi sa panikay-sikay aning kalibutan na, no? Musta naman si Panti o si Joseph Bots Alisna diya sa Inabanga, mga Yu family diya sa Kalapi, mga taga-Ubay Bohol, no? Magkutoy mga listahan sa mga taga-Ubay Bohol, saan naman to? Mga taga-Tagbilaran City, no? Thank you very much sa mga hospitality nga inyong gipadangat o gi-entertain namo. Nagbisita mi diya sa inyong lugar. So, mahitungod ko nun kay dali mga laglag ang iyang buhok, human siya nanganak ba to? So ako lang rin paningkamutan Des, nga matubag na ko na imong mga pangutana. No? Unang pangutana ni Daisy, sukad lang ko nanganak, grabe na akong hair fall. Posible ka nga tungod lang nis akong pagpanganak o posible ba sad nga doon ako'y seryosong sakit. Nag-overthink bangod ko nga basin alopecia ning ako. Well, alopecia is a medical term which means hair loss, no, or hair pulling, no. Madaghaning mga problemang ingnon ta kining gitawag na to og hair pulling, no. Dili lang alopecia kundi na ay due to infection, na ay due to infection, na ay due to irritation, na due to karang mga injury dihang dapita nga posibleng mo hinungdan ngano man nga nagka hair fall man ka. Nasa ni siya ingnon tag hereditary nga factor, no? Ang immune system magud nato ani moatake atong hair follicle makakos na siya og panglaglag sa atong buhok, no? Another reason aning gitawag nato og alopecia or hair falling is genetic akong baliko. Nagay mga tao nga tao nga hormonal, no, ikan pa sa childbirth gani naanay mga problema sa buhok, no. And of course, we know nga this is part of normal aging process. Mga tao nga under stress or nag-infection sa buhok, di ka mo ayon sa imong shampoo or sa imong whatever imong ibutang na sa imong buhok, hair coloring baron, maapektuhan ang kadugayon sa imong buhok usa malaglag, no? So, mga tol, kulang ka sa vitamins siguro, vitamin D, kulang ka sa mga B-complex nga vitamins, no? Usa na sa mga hinungdan. Okay, so nga concern ni Daisy, usahay manggawas ang akong kaspa, unya grabe kahapdos akong bagol-bagol sa ulo. Unya ining taud-taud nang lagas na dayon akong buhok. Unsa may posible nga cause ani kaning kaspa mo god nang whitish katol ka experience ko ni ani, no? Nya kini mga anti-dandruff shampoo nga itong mapalit over the counter, di gani siya guaranteed nga maka sulbad sa problema sa
sa buhok, no? Kay na may mga shampoo nga mabutang anti-dandruff mo samot na mahino, di lang ko manghinga ng mga branda, pero nakapalit ko wa ko nag-advertise ani, pero mao na ako experience, nakapalit ko din sa Shopee nga made in Japan. Nasulbad ang akong problema sa kaspa. Kay nani say high content of zinc, mao nga shampoo, no? Sa ayon sa ning shampoo, no? Di kay ingog mahalon na imong shampoo nga maayon dayon ka. Mangatol na gani imong buhok, ayaw nagpadayon sa imong shampoo kay most likely wa ka mauyon, no? Wa ka mauyon. So mga you may use anti suppressant ka mga corticosteroids pwede sad nimong magamiton. Pero taga diin ba ni si Daisy, taga Bohol man ni, no? So, tubigon Bohol. Mas maayos ta makita kag dermatologist, no? Mista naman diha ang mga taga tubigon Bohol katong nag-attend sa birthday party ni Dr. Colonel Susi Sinisa, no? Mga Sinisa family dia sa Bohol. Salamat kaadyo ninyong tanan sa inyong pirming pagpaminaw sa tong programa sa kini ang akong suliran, no? So corticosteroids, may shampoo nga moayon ka, di lang ko mahinga na tong shampoo nga kung napalit nga gikas Japan mo kuno to, nindot kayo siya kay wag na akong kaspa, ha? I-text na kanya ko kinsay ganahang makabalo sa pangalan na to. Okay, ikatulong pangutana. Dinhi ko nakulbaan kay sa dihang nagpatputol ko sa akong buhok sa salon, nakabantay ang tig haircut nga naay daw ko'y pahak, duha ka buhok pahak. Naon sa man kahadi ay ko nagsugod gyud ni siya tanan sukad ko manganak. Napahaka pero wa ka masamad, no? Dili gyud na siya pahak. Nagkuan-kuan lang siguro, nagpatak-patak siguro ang inunta katakak sa imong buhok, no? Tama may po'y mga kaso sa among ospital, amo ni siyang gitawag og trichotillomania. This is an impulse control problem wherein ang usa ka tawo magsigig pangibot sa iyang buhok. Makausap pa akong balikon ngadto sa mga estudyanteng naminaw na to karon. Trichotillomania ang medical term ni aning magpahak-pahak ang upaw sa imong buhok. Pero kung napahak ka because nasamad ka, lahi po na siya nga istorya, no? Ako naman ko'y pahak, di lang kayo maklaro ana sa akong ulo. Atong elementary pa ko, manang dula sa provincial ng Siatom. Pastila na kanang gamay nga mo'y bunalan na ng Siatom, diri man sa akong ulo paingon. Among kadula mo'y naghapak, nagdugo. So hantod karon na ako'y pahak. Pero magpaupaw ko, di man po maklaro hinoon. Pero na ako'y pahak. So, di na mo tubo ang buhok niya, noon kay na damage na lagi. Pero kung nagpahak-pahak lang na kay nagpatak-patak ang inunta hair pulling, lahi na siya. Matubuan na ni siya og balik og buhok kung makagamit kag sakto nga shampoo. Sunod di kaupat nga pangutana, unsa may maayo pagpa-check up na lang ko o madala reg vitamins basin kuwang lang ko sa vitamins. Kulang kag vitamins, vitamin B, calcium, sodium, mga zinc nga mga shampoo. Tanawa na kanang mga biotin, riboflavin, folate, no? Vitamin B complex, mao na kulang sa imo. Tanawa lang kung naaba ni ana ang mga supplementary vitamins nga imong paliton. Palit kang shampoo, be sure nga naay zinc ang content sa shampoo kay makakuha na siya sa kaspa. Okay? So hinaot na kasabol ka sa speaker ni mo Daisy diya sa Tubigon Bohol, nganto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat sa makunanayong pagpaminaw, numero ng stasyonan kami din sa atong lugar. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!